sa pulong mo, bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, O Dios. Daygon ko ikaw, ipangga mo ako matod sa pulong mo, bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, O Dios. Daygon ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ng grasya mo, nagikahatag ka namo, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Ang ipangga mo ako matod sa pulong mo, bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, O Dios. Daygon ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ng grasya mo, nagikahatag ka namo, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ng grasya mo, nagikahatag ka namo, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Maayong adlaw kanatong tanan. So sa mga nagsunod diri sa ato ang YouTube channel diri sa The Living Christian Church nga Cebuano service, naata gihapon sa Lucas mo nato ang series karon, Imitating Christ. Ang theme sa ato ang whole year. Magbase atong series sa libro sa Lucas sa tibuok tuig. Di nato mahurot pero atong i-cover as much as atong ma-cover. Karon na nato sa chapter 9. So chapter 9, verse 10 to 17. Ako balikon sa Lucas, kapitulo 9, versikulo 10, kutob sa 17. Nanata karon. Dira, ang kaninga passage, kuan kay siya, di siya something bago sa tuwa. Very common siya. Bisan mga bata kay bawani. Isa bisan sa Sunday school gani, tudlo man ni. Ilado gid siya nga passage. So ang naghisgot ani nga passage mao ang katong gipakaon ni Jesucristo ang 5,000 nga mga tao. Unya, kaninga story, kaninga miracle nga gibot ni Jesus Christ, more ni usa ka miracle nga makita nimo sa upat ka gospel. Mao na ang Matthew, Mark, Luke ug John. Mao man ang story ni Jesus Christ, diba siyang life. May mga miracle nga nag-usab-usab pero wa gid na kompleto sa uban. Kani siya, na kompleto gid ni sa upat, naa gid siya bisag asa nga account. So mas makita nimo ang
ang tibok storya gyud kay naman siya sa lain-lain nga kwan. So na dito mga information nga wala diri nga information sa kaning book, pero kung imo siyang usa, mas maklaro na nimo ang information. So kanira nga miracle ang na-record nga apil ang upat ka gospel. Gawas sa pagbanhaw ni Hesus Kristo, gawas siyang pagpakamatay, syempre. Nagid mo na center sa message sa gospel. So naangupat, pero kani siya nga miraglo ang pag-feed ni Jesus Christ sa 5,000 kay mo regiswat sa Bible. Ay mo regiswat sa upat ka gospel, Matthew, Mark, Luke dyan. Pero kita ito sa Lucas karon para at nungtunan ang pulong sa Ginoo. So kung namin mga Biblia, ablihe diri sa Lucas 9, Gis kutob sa 17. Again, sa atong naandan, ako gihapon siyang basahon sa New Living Translation, which is English, but sa ato ang pagwali, ato na siyang i-translate. Again, so, ang pulong sa Ginoo gaingon diri sa Luke chapter 9, verse 10 to 17. So when the apostle returned, they told Jesus everything they had done. Then he slipped quietly away with them toward the town of Bethsaida. But the crowds found out where he was going, and they followed him. And then he welcomed them and taught them about the kingdom of God, and he healed those who were sick. Late in the afternoon, the 12 disciples came to him and said, "Send the crowds away to nearby villages and farms, so they can find food and lodging for the night. There is nothing to eat here in this remote place." But Jesus said, "You feed them." "But we have only 5 loaves of bread and 2 fish," they answered. "Or are you expecting us to go and buy enough food for this whole crowd?" For there were about 5,000 men there. So Jesus replied, "Tell them to sit down in group of about 50 each." So the people all sat down. So Jesus took the 5 loaves and 2 fish, looked up towards heaven, and blessed them. Then, breaking the loaves into pieces, he kept giving the bread and fish to the disciples so they could distribute it to the people. They all ate as much as they wanted, and afterward, the disciples picked up 12 baskets of leftovers. Magampot na. Labing kamahalan og dalaygo na mga Dios. Salamat Lord sa laing adlaw na pod nga maghatag diri kanamo diin kami makatuon sa imong pulong. Salamat aning oportunidad Ginoo nga among ma-upload among video diri sa YouTube, nga among makita Ginoo, nga makapamalandong mi sa imong pulong. Kami nagtuo Lord nga ikaw magagamit sa bisan asa imong pulong buhi, bisan asa man basta kani masangyaw Ginoo. So bisan diri sa YouTube Lord, tinguha gihapon namo og imuhang design nga magka-fellowship with one another, magka-sigabi-abi ang mas nag-usa. Pero tungod sa usahay sa mga circumstansya, di mi maka-adto sa simbahan sa munang makapaminaw lang mi sa imong pulong ri sa YouTube. Salamat gihapon mi Ginoo sa kaning nga imong gihatag nga nindot kayo nga instrumento Lord nga diin makatuon gihapon mi sa imong pulong bisan sa among mga panimalay. Lord, itugot nga walay makadisturbo kanamo karon bisag nami sa mutag sa tagsa nga panimalay. Nga hinauta Lord nga maka-focus mi sa imong pulong, maka-focus mi unsaon pagtuman sa imuhang mga sugo, mga storya ari sa imuhang pulong Ginoo. Hinauta Lord nga may maya ka sa mutag sa tagsa nga kinabuhi, pinagi sa pagtuon namo sa imong pulong. Kining tanan Lord ang gipangayag pasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Maayong adlaw sab natong tanan. Ako ning giuluhan ang ato ang mensahe karon gikan sa Lucas, ang kaluoy ug ang pag-provide ni Jesus Christ dito sa mga katawhan. So, naluoy si Jesus Christ ug iyang pag-provide aning sa mga tao or sa mga nagkalisod or sa kaning mga nanginhanglan. So, naitulo ka butang nga ganahan ako ang atong mahinumduman. Makatabang nato ba? Nga mahinumduman nato ang iyang pulong nga di nato atong ma-apply. Una, si Hesus Kristo naluoy sa mga tao. Dara na sa Lucas 9:10 sa 11. Ikaduha, na mga kalisdanan sa pag-provision or sa provision, kalisdanan sa provision. Ikatulo, ang milagro sa provision. Akong balikon. Kaluoy ni Hesus Kristo ngadto sa mga katawhan,
mga kalisdanan sa provision o milagro sa provision. So dirita, sa una, si Hesus Kristo naluoy sa mga katawhan. Before tamuari sa ato ang passage diri sa 10, sa verse 10 atong tanawon diri sa verse 1. Sa verse 1 ingon diri, one day Jesus called together his 12 disciples and gave them power and authority to cast out all demons and to heal all disease. Then he set them out to tell everyone about the kingdom of God and to heal the sick. So muna siya gasugod ang chapter sa 1 ug 2 nga gipang tawag ni Jesucristo ang iyang mga disipulo, which is ang 12 disciples, unya iyang gitagag otoridad nga makaayo og mga sakit, mag-cast out sa mga na-possess sa demon. Unya iyang gipadala ang 12 disciples. Unya, kung imong padayon nagbasa na man siya mga instruction sa ilang buhaton, but pagsangyaw pod sa gingharian sa Ginoo, sumugid na ilang task. So fast forward sa G's, after atong ilang mga gitawag na to kung sa tuang terminology karon, sa tuang termino karon, tawag na to missions or tawag na to ilang exposure, murag missions exposure, man ba kung hiling on sa mga batan-on mo apilog camp niya, mag-training niya after ana kay i-send out dayon ana. So kumbaga murag inana nga picture nga atong makita, i-send out ang 12 disciples dito ni Jesucristo dito sa mga katawhan para magsangyaw sa ihang pulong. So ang nahitabo, after ana nibalik sila. So kumbaga kung imong hunaw-naon kapoy gyud, di ba? Gikan sa missions, gikan sa kuan, ilang gibuhat, kapoy gyud ang ilang gibuhat. So inangan siya pahuway. Ug mo na gihatag unta og giplano ni Jesucristo. Ato makita dira sa verse 10. Ingon dira, when the apostle returned, pagbalik niya sa mga apostle, pagbalik sa mga apostle, nibalik sila ni Jesus Christ, ningon dira, they told Jesus everything they had done. Ilang gi-share dito nga, uy, mo na yung gibuhat, Lord. Nana, kumbaga, report ba? Nana. Then, he slipped quietly away with them towards the town of Bethsaida. Kumbaga, iyang giikyas ang iyang mga disipulo. Nga naman, daghan man tao atong time ilado man na si Jesus Christ atong time So, iyang giikyas. Iyang plano, ang siya plano, iyang giikyas dito, kaya nga naman, para makapahuway po yung mga disipulo, makapahuway po sila. Nga naman, gikan ba sila sa mission? So, by the way, Bethsaida, kung imong tanawon kung asa sila gikan, nanay sa atbang. So, kumbaga, mulabang pa sila sa Sea of Galilee. Ang Bethsaida, more siya, walay, dili siya city, more siya, kumbaga, remote place, sa mga, ang Bisaya sa remote, more siya, mingaw nga lugar. Kumbaga, murag probinsya or bukid, mo inana. So, kung atong ma-imagine, inana siya, walay carbon, walay maligya, so mingaw siya. So, intended gid ni Jesus Christ nga papahuwayon ang ihang mga disipulo, mamahulay po sila dito. Pero na problema. Ang naitabo, then he slipped them quietly with them towards Bethsaida. Ito na sila. Pero ang crowd, ang mga katawhan, nakita nila asa sila padung. Si Jesus Christ silang sakpan, asa padung. O, niadto sila, they followed him. Ilang gisundan si Jesus Christ. Kumbaga, ang plano ni Jesus Christ, pahuway na ang mga tao, nisunod hinuon ni Jesus Christ. Unya, sa may gibuhat ni Jesus Christ, pagkita niya sa mga katawhan, iyang gi-welcome ang mga katawhan. He welcomed them. Unya, iyang gitudluan, iyang gisangyawan. They taught them about the kingdom of God. Gisangyawan niya sa maayong balita about sa kingdom sa Ginoo, gingharian sa Ginoo. Unya, iyang gipang-ayo ang mga sakiton. So, kumbaga, ato makita diri ang crowd mismo, ang mga katawhan, apil ang mga disipulo niya na gikinahanglan or in need na sila'y mura gikinahanglan. Ang uban, ang hinanglan sa pulong sa Ginoo, ang uban, ang hinanglan og iayong ilang mga sakit. Ang mga disipulo mismo, sa ganasa silang pahuway, hinanglan. So, kumbaga, silang tanan ng hinahanglan. So, ato makita diri ang compassion sa Ginoo, ang kaluoy sa Ginoo sa mga katawhan. Una, sa mga disipulo, muna yung gida dito kay para makapahuway. Pero pagkita niya sa crowd nga nisunod ang mga katawhan, iyagya pong isangyaw. Nakita niya. So makita na to ang kaluoy sa Ginoo dito sa mga katawhan. Nga naman, kay iyang gi-give up ang ilahang time of peace, nga ilahang pahuway ba, para lang yun makater or para ministryuhan ang kanyang mga katawhan. Kaya namdum lang ko ani kung ako sa una, maantog mga campuses, katong wala pa'y pandemic, wanto kong mga eskwelahan, wanto niya, kapoy kayo, usahay, uli, kapoy na kayo.
lami na itug ba. Lami na pahuway na nagabot sa balay. Kay whole day ka dito, naglakaw-lakaw, nagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Ikol, lami na pahuway. Pero di kin malikayan nga na manawag, na mag-text, mag-chat. Ay, lagi magpa-tambag, na mutana about sa pulong sa Ginoo, na naslagi basa, was nakasabot mo inana ba ang mga butang. Pero mo lagi human asa tao lang or kapuyan biya mo sa ako nang i-ignore sa hindi ako tagdon. Ano para makapahuway lang jud ko inana. Pero kan Jesus Christ nga case lahi, grabe ang iyang kaluoy sa mga katawhan. Nga bisan ang iyang comfort, ang iyang pagpahulay, willing niya give up para lang gid maministryohan ang kaniyang mga matawhan. So, nagtudlo siya sa gingharian. Bisan pa man siyang pahuway unya, naluoy siya kay mga nasakit, mga buta siguro, ni mga bakol, ni adto gid nilabang gid sila para lang gid maka adto ni Jesus Christ. Iya sang gipang-ayo. So grabe, atong ma-learn din nga ang care sa Ginoo sa iyang mga katawhan ba, lahi ra gyud compared sa ato. Mo care siguro ta sa mga katawhan nga suod nato or kapamilya or mga inana, pero lahi ang sa Ginoo. Bisan siya kailan ni mga tawhana, bisan bag-o niya nga nagsunod-sunod niya, iya gihapon gi tabangan. Makita lang ginato dira nga ang kaluoy sa Ginoo, grabe gyud ang iyang kaluoy sa mga katawhan. Iyang gi-prioritize or iyang giuna gyud ang mga gikinahanglan sa katawhan kaysa sa iyang unang plano or sa iyang plano or sa iyang ganahan mabuhat. So, atong ma-learn din nga inana. Mga usahay, when it comes to pagsangyaw sa pulong sa Ginoo or pagtabang sa mga katawhan, hinatod sama ni Hesukristo nga grabe ang iyang kasing-kasing sa mga katawhan. Inanaunta ang ato ang i-practice nga ang atong kasing-kasing para sa mga katawhan. Na kung nakita na to nga nagkinahanglan og tabang, ato yung tabangan. No, naningitag kaloy ato yung usahay magid masangil ta nga. Ay, wa mo koy ikatabang. O ato na siyang isgutan karon, which is nag-lead sa to ang ikaduha nga punto, which is ang problema or ang challenge sa provision. Unsa man day nahitabo nga na makaingon kang ayo mo koy katabang inani ang hitabo ani. Sa verse 12 kutob sa 13 ingon dra, late in the afternoon, so whole day sila dito ana pahuway. Paghapon ana nabalaka na mga disipulo. Late in the afternoon, mga disciple ni Jesus Christ nabalaka na sila nga naman daghan man kay tao, 5,000 kapin. Unya was like kapakaon. Wa mis like mga sweldo at trabaho ina na igor gid ila-ila ra gid ba igo ra gid ana. So ningon sila way kakaon. So ingon siyang iyang ginan si Jesus Christ nga send the crowds away to the nearby villages and farms so they can find food and lodging for the night. And siya, paulian na ng mga tao or padtua sila bisag asa sila makaadto sila village kay ano remote ba way tao dito. Mingaw ang lugar. Ingon siya, paulian na sila or uban padtuan na sila mga lodging dra or mga lugar nga maka-stay sila para makakaon sila. Kay wala tay ikapakaon niya. Ningon sa, so they can find food. There is nothing to eat here in this remote place. Pasabot mingaw gid itong walay makaon diri. Pero unsa may gitubag ni Jesus Christ? Ingon siya, but Jesus said, you feed them. Siya pakana sila. Pero niya nitubag niya disipulo, pero 5 raman ni ka loaves og bread ug 2 ka isda. Ilang gitubag. Unya niya siya, or are you expecting us to go and buy enough food for this whole crowd? Siya, or nag-expect kang mapalit mi og pagkaon para ani mga katawhan. Kumbaga, imposible na. Kaya kung imong tanawon sa mga lain nga account sa gospel no katong gangingon na nakasuwat siya sa Matthew, Mark, Luke, John, kung imo siya i-compare, ay kwinintahay ni sila ni nga, uy, kung inani imong sweldo, di igapon kaabot ang kwarta, inana, so inana ilang problema. Pero nakasulti po dito, nga, gituyo ni Jesus Christ para to test si Philip. I-test siya sa ilang pagtuo ni Jesus Christ. Sumula ni Jesus Christ diri sa Luke siya, you feed them, pakana sila. So again, naay problema, di ba? Sa kung ingon ganina nga, usay naman tayo mga rason, may problema na yung mga inana. So di gid na malikayan, nga naay mga challenges or naay mga problema, pero ang Ginoo mo inaga pag-provide. Unsa man day ang gibuhat. So, ang mga disipulo ganahan nila nga papaulian ang crowd no, papahawan ang crowd para sa pagkaon. Pero ningos Jesus Christ pakana sila. So kumbaga
makita na to diri ang limitasyon sa mga katawhan, sa mga disciple. Nagi limitasyon. Ikaw, ako, natay limitasyon. Bisag moingon pa ka, maayo kay kaning usa ka butang, nagintay limitasyon. Pero, diri na magawas ang God's provision. So, na human limitation, mga limitation na to, pero napoy God's provision. So, the challenge of provision. So, ang ato ang ma-learn diri, no, nga, sa dihang niingon ng mga disciple nga, pahawaan na sila, inana. Kumbaga, kung imong hunaon ba, sige na sila uban ni Jesus Christ. Chapter 9 na tam, daghana siya milagro nga gibuhat, nagbanhaw na gani si Jesus Christ ug patay ani nga time. Pero danong nangutana gihapon sila. O nag-doubt gihapon sila or ngano na usab gihapon la panahon na. Kaya basin easy ra sa kita mayon nga agranig yung mga disciple wa gini sila pagtuo sa Ginoo. I mean there are times good sa ato ang kinabuhi nga mo question kita sa Ginoo, di ba? So ambot sa inyo pero ako many times, kadaghan, nga if na yung mga butang nga tanaw na ko di na ako makontrol or wala sa ako ang control. Ngutanag ko sa Ginoo nga, Lord, saan man ako? Uy, Lord, nabi na ko inani, nana. So mga nana, nga mga butang, na-adjay mga time nga atong pagtuo, mauyog, no, tungod sa mga panghitabo. So, ang lesson nga atong ma-learn dere, kay pagsalig sa Ginoo, all the time. Again, pagsalik sa Ginoo all the time, especially, labi na gyud kung ato ang resources, kung ato ang mga abot or ato ang mga naa nato, kulangan or limited. So muna ang challenge, nga angay na tong, gitawag na to, mas mo ligon pa unta ang ato ang pagtuo o pagsalig diha sa Ginoo. Especially kung natay mga sa kalisdanan. Kung ako kay bawo sa inyo ang mga naagian karon, mga kalisdanan inana. Pero pangutana, unsa man ang imuhang unang buhaton dayon? Unsa may solusyon nga imong gipangita dayon? Ikaduha nga makatuna nato dire kay ayaw i-limit, ayaw ihunong or ayaw itugot nga ang ato ang mga limitasyon maoy makapauyog sa ato ang pagtuo diha sa Ginoo. Balikon ayaw itugot nga ato ang mga limitasyon or ato ang mga unsay ato ang mga wala nato maoy hinungdan nga mauyog ang ato ang pagtuo diha sa Ginoo. So sama sa mga disciple no nga may question sila, kumbaga kung imong tan-awon ba si Jesus Christ grabe na gyud. Sa una pa lang sa Old Testament pa lang sa ilaha pa lang mga forefathers makita ligid nga nag-provide si Jesus Christ og manna, og quail, o nya tubig katong naa mga Israelites sa wilderness ana. Kumbaga di na gid ni something bag-o ni sa Ginoo nga mapakaon og daghang tao. Pero lahi ang method nga gigamit ni Jesus Christ diri, nagamit siya og mga tao which is ipakita lang gyud nga bisan sa ato ang kalimited ba, bisan sa ato ang mga gitawag na tog kalisdanan or gitawag na tog unsa mga term nga magamit sa Cebuano. Kung nay limitation ba ato ang mga limitation nato sa ato ang kagalingon, magamit gihapon na sa Ginoo. So di jud kaingon nga ay di mo ko kakuanan na kay inani na. So kumbaga nawagtangan atong pagtuod sa Ginoo kung unsa diya mabuhat sa ato. So naay challenge, di gina malikayan, naagi challenge, naagi mga kalisdanan. Pero ang Ginoo naga-provide gyud. Ug mo ni ang gibuhat ni Jesus Christ which is leads us sa ato ang ikatulo, ang miracle sa provision. So naay problema sa provision pero naay milagro pod sa provision. Ug mo na nahitabo sa 14 to 17 giingon dra. For there were about 5,000 men there, Jesus replied, tell them to sit down in group of about 50 each. Siya palingkura sila, tag 50-50. Unya, so the people all sat down. Lingkod ang mga tao. Unya, Jesus took the 5 loaves, which is kung imong tanawon sa other nga account sa gospel, nakuha nila sa bata. May gihatag nila dito sa Ginoo. Ang 5 loaves og 2 ka isda. Loaves and 2 fish. Look up towards heaven, hangad siya sa langit, o iyang ampuan. They blessed them. Then, iyang break ang gitunga ang loaves, iyang break into loaves and pieces, and kept, og sige siya hatag sa bread og fish dito sa mga disipulo, so that ang mga disciple mo'y mag-distribute po dito sa mga katawhan. And they all ate as much as they wanted. Again, dili ni usa-usa lang ha. Nga oy, usa-usa lang kay limited ra niya to ang kuan. Wala. Kung dili, kung kutob sa ilang ganahan, kung ganahan pa sila mo kaon, unlimited ni.
Kumbaga, di sa kay nga unlimited buffet no kay isda og paan raman. Pero katong nga time unlimited. Kumbaga kung gutom pa kay ka, sige kuha pa. O they all as much as they wanted ba kutob sa ilang ganahan kaon. Busog gid ni sila ning time. And afterward, the disciple pick up 12 basket of leftover. Unya nakapunit ang mga nakahipos pa ang mga disipulo og pila to? 12 ka basket sa leftovers or mga sobra-sobra or mga sobra. Nganon 12 man. Pila ka buk disciples? 12. Tagsa sila. Kumbaga, tagsa. Kaya nga naman, yung beses sa Ginoo, di mo may papalit, Lord. Saan mo ni kanina man mga pauhaan na sila. Ipakita ni Jesus kaya, sige, pakano na to sila. Napakaimuha. Tagsa mong basket. And so, atong makita dira ang provision sa Ginoo. So, unsa may ma-learn na to dira. Atong makita dira nga, ang 5 ka loaves or ang pan, ug 2 ka isda, napakaon ang 5,000 plus nga mga tao nga naa dito ato nga time. Kumbaga, ang milagro nga nahitabo sa pamiagi sa pag-ampo ni Jesus Christ, hangad. Makita din ang picture no nga pagkuha ni Jesus Christ sa pan o sa isda, nihangad siya pag-ampo. Kasi gana mag-ampo ta maghanam ta magduko. Di ba? Magduko ta na akong brethren sa Ginoo na piyong Jesus Christ kinihangad sa langit, yang gi-bless unya yang gitunga. Unya napagi 12 ka buok basket leftover na ilang nakuha. About sa pan. Dagtagbaw yun sila kaon na to. Atong makita dira nga ang pag-provide sa Ginoo ba, mulapas gina siya sa atong expectation, sa atong expectation. Kung ato lang ihatag, kung unsa ang naa nato niya. Di ba, ningon man to si, ay mga disciple nga, sa mga pagkaon, wala man, naaraman tayo, so gikuha ni Jesus Christ. Ang giampo, gihatag nilang Jesus Christ, ang ilang giampuan ni Jesus Christ, ug na, milagro ang natabo. Kumbaga, na-exceed siya or nalapas siya sa expectation. Kaya pwede man nga, tagsara, pero ang pag-perform ni Jesus Christ sa miracle, grabe lahi. Pwede rin siya madiritso nga, na yung mga matubo dira nga pagkaon, or na yung mga abot dira nga mga isda, or unsa ba, na yung bato, nga mag-agas ng tubig. Kumbaga, inana nga mga milagro, pero wala ipakita ni Jesus Christ. Siya mismo nibuak sa mga pan. Nagtunga sa mga pan, o iyang gihatag sa mga disciple, o mga disciple po gihatag. So again, ang pag-provide sa Ginoo, nato no kay mo-exceed gina siya, malapas gina siya sa itong mga expectation. So grabe. No? I remember, usa ka pastor sa una nga, iyang story, namo sa una nga, di ko kalimot nga. Ingon siya nga, nagito to time nga, wala nagid sila makaon. Wag na gid sila makaon. Pero ang nahitabo no kay nagampo sa Ginoo niya. Pagawas sila balay kay ibong sila na isda murag natagak ba? Natagak kay isda, dagkong isda duha kuno ka buok. Inana niya. Na tawag sa nila, nahatag ko ng bugas. Kumbaga mga ilang kay mga story gani kana kay mga simple nga mga storya pero grabe ba ang impact maghihatag ang grabe ang pag-provide sa Ginoo ba. I don't know sa inyo ha, ako naasag ko yung mga story ng mga inana sa imo, nasa mo mga experience ng mga nagkalisod mga inana. Pero kanang inana ba nga usahay gud malimtan nato ba nga kinsa man itong kastorya? Ginoo magud ni. Pinakagamhanan sa tanan, nagmugna sa itong mga kinabuhi, nakailan nato. Pero usahay ba nga ato siyang malimtan nato, nga ato siyang i-treat nga murag mas ubos nato or mas same nato. Kay ba ko nga naatay limit or not limited gid ang mga katawhan, pero di pasabot nga limited ato ang Ginoo, walay sukdanan. Siya ang pinakagamhanan sa tanan ug iyang ibuhat kung mabuhat niya. Kung iyang buhaton ang gusto niyang buhaton. So inauton ta nga mausab atong paglantaw sa Ginoo ba. Pinaagi ani nga passage. Pero ang goal ani nga passage dira sa atong mga learner nga ma-provide gid ang Ginoo. Pero ganahan ako i-highlight ani nga passage no. Amen nga naka-provide ang Ginoo, nga grabe ang milagro, pero ganahan lang ginako i-highlight ani ba nga unsa ka importante gani ang pangsangyaw sa pulong sa Ginoo. Kung imong basahon diri sa verse 1 katong gibasa no ganina, unsa gibuhat ni Jesus Christ? Gitawag niya mga disciple nga naman iyang gipang tagag authority no, para musangyaw didto, mangiayo, mag-cast out sa mga demon possessed. Pagbalik nila, nag-rest sila, nag-expect sila nga papahuway. Pero nagtabo, daghang tao nang sunod.
So instead of mo nga si Jesus Christ nga ay magsunod na mo, mahuway sa mi, unsa yang gibuhat, gi-welcome niya, pero unsa man yang gibuhat before siya nangayo sa mga tao. He welcomed them and taught them about the kingdom of God. Padayon og pagsangyaw. Mo ni pinaka-importante. Uwahin na ng kaon, uwahin na tanan kani mo pinaka-importante ang pagkaon sa espirituhanon bahin. Unya after ana kita siya na yung mga nagkalisod, mga buta na siguro mga ug iyang gipang-ayo ang tanan, pero ang una iyang gisangyawan mo ni pinaka-importante. Kaya ang problema sa tao dili ang atoang status dili ang atoang mga kapansanan aning kalibutan na. Ang problema sa tao, dako nga problema sa tao nga kumubiya ta aning kalibutan na nga wala ta nakaila or wala tay relasyon diya sa Ginoo, mo na pinakadako nga problema. So mo na priority. Hinuton ta makita nato ba ang kaluoy, ang grabe nga ang compassion sa Ginoo ani mga katawhan ug ato sang makita ba nga kung makita mo tan-aw ta sa mga tao inana pod luoy sila kung wala sila nakaila sa Ginoo. So dapat kita mismo sama sa mga disipulo nang sangyaw sa pulong sa Ginoo. Pero ang pangutana, nagasangyaw ba ta sa pulong sa Ginoo? Muna dako nga problema nato sa mga kasimbahanan karon. Well, ako jud ning ingnon nga muna pinakadako nga problema sa mga kasimbahanan nga naman mo settle na ta nga mo adto lang ta every Sunday maminaw uli sa itong mga ato ang daily nga kinabuhi, mga inana. I mean, kibaw man ko nga no kinahanglan ta nga maningkamot para makakaon mga inana. Pero ato di na to kalimtan nga ato ang priority first is kita mga Kristohanon, kita mga sulugoon sa Ginoo, kita dapat ang magdala og magsangyaw sa pulong sa Ginoo. Bisan asa ta sa tong pamilya, sa tong mga silingan, sa tong mga amigo, mga amiga, sa kauban sa trabaho, bisan asa ta ang ato ang goal, ato ang priority mao ang pagsangyaw. Yung pangutana nga, di mo ko kamao, unsaon man ako. Okay ba, unsa pagsangyaw, okay ba, unsaon. Di man ko kay naman ko ika sakit good. Mga nana, kung baga ko tanaw na itong tibok picture ba, di ba, inana may hitabo. Nga Lord, unsaon mo papagkaon na ninila ron nga. Wa man tay pagkaon, unsa may gibuhat ni Jesus Christ, yang gikuha, yang gibuhat. Again, kung unsay naa na to, unsay mga giingnon na to nga, di man ko kay bawa ani, kung ato nang dalon sa Ginoo, ang Ginoo ihatag sa Ginoo, ang Ginoo tan-awa og be amazed sa milagro nga yang kaya buhaton sa ato mga kalisdanan, especially sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Kaning sa verse 16, ganang ko basa, ganang ko mo end ani nga verse to makita diri. Ingon dira, Jesus took the 5 loaves and 2 fish, looked up towards heaven and blessed them, then breaking the loaves into pieces, yung gibuak ang mga pieces, and he kept giving the bread. Sige siya gihatag sa bread. Wala sa mga katawhan. Asa niya gihatag? To the disciples, so they could distribute into the people. Kinsa to ningon nga asa paulian na sila, kinsa to ningon? Ang mga disciples, di ba? Nakalimot sila, no? Nganong naa sila dira, nganong nahimos ang disciples ni Jesus Christ? Kang ilahang ministry para sa mga katawhan, gipahinumduman sa Jesus Christ, kamoy hatag dili sa mga tao. O sa mga nga, pagkuhan mo nang kadang every 50 katao ninyo nga grupo-grupo, na leader mo ari diri, wala. Mga disciple lang yang gihatag, which is nakita nato diri no nga ang Ginoo naggamit sa mga katawhan. Naggamit sa mga katawhan, mabuhat og milagro para ma-meet ang mga gikinahanglan pud sa mga katawhan. Di man ginahanglan nga perfect. Mo man ingon ang Ginoo nga perfect dapat mo ari diri ha. Mga disciple ang ginahanglan man pud to, needy man pud to sila. Mga katawhan ang ginahanglan pud, needy pud si Jesus raywa. Pero sa gibuhat sa Ginoo, gigamit niya mga disipulo. Maoy naghatag sa mga katawhan. Inana ang iyang design sa ato nga mga Kristohanon nga kita ang source, siya ang source nga kita iyang gihatagan o kita ang mo sangyaw. Kita ang muhatag sa mga tao. Kumbaga kung unsa atong nakatunan, unsa atong nadawat diri sa Ginoo, mo sa dato ihatag sa mga katawhan, especially gid sa pag dala sa maayong balita, pagsangyaw sa maayong balita. Gamit sa Ginoo ang mga disipulo. Kinsa ni mga disipulo? Katuningon nga paulia sila. Lord, 2 ra man kabuk atong isda, 5 ra man tong pan. Murag kita no. Nana nga, ay di mo ko gagawin, di ko kay bawa ni Lord, inana. Pero again, mo bitong naata diri. Manong naa ka? Ang reason nga nung naminaw ka sa pulong sa Ginoo. Anong naa ka every Sunday, maminaw ka sa YouTube. Ano man, kaya Ginoo magagamit nimo. Pero Lord, inani man limit na ko'y mga limit na minana. Ihatag sa Ginoo. Dala sa Ginoo ang limit. Ug tan-awa siya unsa nga mga maayo nga butang ang kaya niyang buhaton para sa iyang kahimayaan. So hinatunta no nga sugod karon tungtanga kalimti dala ang mga kalisdanan nga tan-aw nimo may
makapugong nimo sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Padayon ta ng magpagamit sa paglambo sa gingharian sa atong Ginoo. Again, kung siya atong Lord, siya atong Master, dapat yun nga kita mo serve niya. Magabot ha? Labing gamhanan nagdalaygo ng mga Diyos. Salamat, Lord. Diin, laing na pod nga pulong nga mo nakatunan. Nato, Lord, nga mamay numduman, nga monggolan ng kalibutan na Ginoo, mao ang paghimaya nimo. Ug usa na, Lord, ang pagsangyaw sa mamayong balita. Sama sa mga gibuhat, sama sa gibuhat sa mga disipulo. Kami, Lord, nagatuo, ug amo na dawat, Lord. Anagid may kakulangon, Lord. Limited na jud kaayo mi Ginoo. Pero kami nagatuo nga ikaw mong Ginoo, among amahan, nga walay limit Ginoo. Amoy maga-provide sa among mga kinahanglan Ginoo. Hinauta, Lord, kasam na kami naglakaw kaning kinabuhi. Among tumong mao ang pagsangyaw sa imong pulong. So Lord, gamita kami. Gamita mi, Lord, matag usa ka namo. Diin kami makashare, makasangyaw sa imong pulong na nangapaagi, Lord, mahimaya ka sa among mga kinabuhi. Salamat kay Ginoo sa tanan, hinata, Lord, nga mo ma-apply ang mga katunan karong kagapon, kadlaw. Kini tanan, Lord, akong gipangayag pasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Join our regular Bible study groups on Tuesdays and Sundays, 8 to 9 p.m. as well as a time of fellowship and encouragement with fellow believers. Let's gather for our monthly prayer meeting every fourth Friday of the month at 8 o'clock p.m. Don't forget to join our next Couples Fellowship on July 26, 6 p.m. Our next Bible Foundations class will be on August 9 and 16 at 1:30 p.m. Let's help each other grow in faith. We will be starting our high school Sunday school on August 3rd. Hagiai Philippines Cebu chapter would like to invite you to join our 10th National Seminar held on August 23rd through 25 on equipping leaders to effectively end gospel poverty. Let's honor God by supporting His church. Follow our Facebook page to stay updated on church activities.